naa jud si Inting diri na nakaistorya na ko nga naa ko no siya diri lodging house diri sa Karkar kaning WGB in yati ra. Ya sa tawhana na dadyo pambabay ning tawhana diri. Naa ko na naa gyud ang motor oh. Naa jud ang motor. Sus, awa ka baga jud na sa buang no narag yung motor oh. Naa jud ang motor. Sus, baga jud na ang buang. Galajing house pa din buang gadag yung babay. Stam baga jud na sa buang karon jud kang buang ka. Nganong inali kay nagibuhat human sa tanan? Human sa tanan? Nan, pamabli. Tanawa. Nga jud baga jud kag nang buang ka. Baga jud kag nang buang ka. Baga ano buang sa? Asa mo babay? Uy baga magkag nang asa mo babay? Baga ano mo nang ting uy. Human sa tanan inana namin gibuhat ako. Pila ta ka tuig a puyo? 12 ta ka tuig. Karon ingon ana lang yung gikabaw sa ko. Manday dako na si undong ingon ana nang ka buang ka. Kay uwating, grabe ka tan, uy. Naningkabot ko pagkaasawa, pagkainahan sa itong anak, yung anak ka, nang babae na ka, gidapan mo diri sa lodging house, mga ka, baga kag nang buanga ka, human sa tanan ha, naginarumbi ako, kinarong ko, og wala pa yung nakaistorya na ko nga, naakay gidada diri babae, wa ko kakuan hibaw, pila mo katuig, anong bayhana, pila mo kabuan, gihimo ko ni mong buang, hilang ay, pagkawaw lang ka, asang babay mo, buang ka, pagkakikagnawan, opan, nipir mo, nasakpan ka, buang ka, bagat, kikagnawan, ha, ano di ko? Kita na duha diri gina. Naglaos diri, pati mong agu-agu diri. Pati mong agu-agu diri. Nawa pa nimong mata, itom sa mata. Sabi pa ko, ikaw ba ito silingan? Usa ko kaway, kita na duha gakuyog diri. Moro na ba ka nang gi-practicean di kadaan? Mo ni may tabo nimo kung magbinuang ka nako. Ano ikaw na ibo kong babae? Usa ka ba? Dawa mo ko nimo puti, mag-uga na ko nimo. Lawa di kalimutaw. Mo tuloy yung Di pa piyong-piyong nimo, nawa pang itom sa mong mata. Mahiman imo ko kung tawag, nawa mo ko nimo. Iksabo, Kita na, way taniya, nigawa siya, mao di. Oo. Practice na to ko ay man ni may tabo no. Agu diri niya, mahiman. Tana mo umang tani niya. Hindi magkain. Hindi to ba kayo ilang kuwan? Lads, lingaw kita niya, komportable kayo siya ilads, check-in rin ba? Barato, rapot. Hello mga idol, okay. Salamat kayo sa tag-iya ng WGBN niya. Sulit juga kayo niya. Nindot juga siya check-in dari mga idol. Dari yun may nag-check-in kahit tungod sa barato. Yan, nindot po, komportable. Aircon na niya. Basta nice kayo ilang room mga idol. Okay, nabisita lang rin sa performance niya nga WGB. Okay, ilang mga crew. Hello ma'am. Salamat kayo mga idol, supportan niya. At palingaw na ito ha. Bye-bye.